Soon, bulahang adlaw Domingo kanatong tanan. So karon nata sa Rome pa karon, nag-prepare para sa tuang day 2 sa National Convention sa Catholic Faith Defenders nga gipahigayon dinhi sa Antipolo, Rizal. Mga igsuon, ako lang ipaambit kung ano nga mahinungdanon kaayo alang natong mga Kristiyano ang adlaw nga Domingo. Sa mga Hudiyo nga igsuon, ang adlaw nga Sabado mahinungdanon kaayo alang kanila tungod kay mao kini ang ilang pagkahigawas gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Apan alang natong mga Kristiyano mga igsuon adunay mas halapad ug mas dako kaayo nga kagawasan nga dili lamang kagawasan sa Ehipto, kay ang kagawasan sa Ehipto sa mga Hudiyo mga igsuon usa ka kining gitawag nato og anino, adunay mas dako o adunay mas tinuod nga kagawasan nga maangkon sa katawhan sa Dios o kini mao ang kagawasan sa kaulipnan sa sala. Ang pangutana, kanus-a man kini nahitabo kini sa diha nga nabanhaw si Kristo gikan sa kamatayon. Mao nang sa unang Korinto 15:14 miingon si San Pablo, kay kon wala pa mabanhaw si Kristo, kawang lamang ang atong pagtuo. Mao na ang mga tinun-an ni Kristo, ang mga apostoles, so kani atong adlaw matag adlaw Domingo or unang adlaw sa semana magtigom sila aron sa pag-ambit sa balaang panihapon sa Ginoo. Sumala diya sa Buhat 20 versikulo 7, sa unang adlaw sa semana nagtigom kami alang sa balaang panihapon sa Ginoo. Unsang adlaw? Unang adlaw. Sa lain nga version, sa Domingo. So tin-aw kayo mga igsuon. Diya sa Juan 20 versikulo 19 ngadto sa 27 ato pod makita diha ang senaryo nga ang mga apostoles nagtigom sila sulod sa lawak sa adlaw nga Domingo. Nya pagkas next anak na pod nga semana gimatod pa kay absent man si Tomas atong tayma, pagkasunod semana nagtigom na usab ang mga apostoles. Ato pa mga igsuon dili sulagma nga adlaw Domingo gayud nagtigom ang mga apostoles. Again, unsa ang theological explanation nganong mahinungdanon alang sa mga Kristiyano ang adlaw nga Domingo, gumikan kay niining adlaw nabanhaw si Kristo. Nabanhaw ang atong manunubos ug naluwas kita gikan sa kaulipnan sa sala. Diha sa Mateo 28:1 kama bersikulo 9 mga igsuon ato usab nakita diha nga sa diha nga nabanhaw si Kristo gisimba siya sa iyang mga tinun-an nga misugat kaniya. Muna nga natay nakita nga post sa diha sa Facebook matod Manila adlaw Domingo ang ilang gisimba ang yawa. Uy, mga igsuon usa na kasipyat kaayo nga katarungan nga naman kay si Kristo gisimba adlaw Domingo. Si San Pablo mga igsuon ni padayag dia sa Colosas 2:16 mingon siya, busa ayo itugot nga may magsaway kaninyo kabahin sa inyong mga pagkaon o ilimnon o bisan sa mga adlawng igpapahulay. So tin-aw, God bless mga igsuon, bulahang adlaw Domingo.